Sale. Bukbay. Ayan na nataas. Yang road. Ayan ya. Morning, morning kabagyan. Opisina ko. Lakad-lakad. Kaya kami mampay la agal musal. At la mission mi tatangal daw kahit. Ngayon nagpipinta sa gito sa sabong ni. Tayo mo nag-drive-thru. Magpagno. Sabi ko rin. Punta na nakakaksa. Amo na ba? Ito nakalugan ka. Dito na. Nakamera na ka. Nakamera na. Yan kabagyan. Hindi kami mamait pa. Galmusal. Walang tan. Walang man. Chocolate. Orange pickle here, my order. 1,700. Oh, papi. Ang pagiging ko. Ha? Pa. Iced coffee for me. Dark cross for you. Papi. Farmer's wrap. Hash brown. Kaya buli. Mom. Hash brown. Sausage, bacon. Mom. Bacon. Bacon. Bakon. Kape tayo kabagyan. Kape. Ay, ang pintudo mo kapang sa Bacon may gato. sausage. Ito, nagkukutong mo lagi dito. Hindi ka mo nalulukot pa. Malnouris kita. Malnouris. Babalik ang mga magpapako. Morning to all, mga kakabagyan. Tayo nanan kay Coloma Adventure sa po. Pakpako hunting. Da kami man dito yun na ikan. Unig tibaki rin. Sinubyanan mi dagiti ko. Pakpako. Nakalawas ti napalawas. Ayan o. Nakadadakil gamot tayo. Nay. Oh. Mayat nadudan. Sakto. Pakpako kita. Kita. Ay, nagpintas dan. Awanti rugit dan. Ha? Wagwagam. Nakuata no. Nalala ka nga eh. Bugwan. Ya, may isa nga kadwa may. Galala ti pakpako. Oh, jay. Para di sok-sok. Galala ti pakpako. Kadukan. Wala. Eh, may isa nga hunter. Para di mo na nagmaya mo titiksan na na. Nagtitiks mo may isa nga hunter. Wala, pasilip na. Gila, marami na gano'n.
Nababat ko sa'yo, nagaligat dali. Minsan to dalo sa hanan. Ayan. Tuyan kabagyan, ti kapuskulan mo na eh. Oh, gituyan na kita talaga ng kan. Pakpakon. Ate ti plaza ti pakpakon na eh. Pirme. Iaplag. Nag-gotted dog. Nice. Oh. Wow. Naglagtaw. Yan. Mag-uuma kayo, magkatila, hindi kan. Pakpakon. Titay nga. Oh. Kasla kan. Plantasyon. Plantasyon ti pakpakaw. Uli kete yan eh. Lagi do. Hindi kayo makauli ah. Nih, natin yun. Ayan, kabagyan oh. Nagsasadya. Hindi, tok-tok ni Panay. Karadya tok-tok ni Bless. Pudot. Oh. Oh. Basta unay nga lapsat na ni kabagyan. Naglapsat. Nagadupay na ay nagadupay. So, magkwate at ito. Tulan na. Nay. Sa pinaglulumag. Oh, nagadun na alamay. Dana banlugan na nga kan. Nagkit-kit rilay. Tugaw na matay. Magikon nagpudot. Naulaw ka na, maulaw nga nakamaskada. So, kinakita na may paglas pa na dahil papo ka ba sabah? Ay, nagganas nga Sabay, talaga. gawang kasabaan. Oh, Adumat sa tuwing nagsarang sa kasabaan akin. na ko. Puno ata, gawin. Wait. At dapat may sasupot pa. Ay, dapat may sasupot. Kunin tayo may sa. Estos tonto na mga puro saan na kita. Pang-giveaway. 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 Yan nga bagan, nakaado kami. Dapat may isang supot nga punun may. Sana pa mulalaan mo. Bagla nga kwa. Pang-giveaway. Itid ka dagiti kwa. Kakabsat dito eh. Han na masangot eh umay agala. Makaraman naman pare-parehas nga kwa. Makaraman ti pakpako dati nga season. Dayon, nakarubatay. Nyangoy. Ibati min dya eh. Dayon, nakarubatay. Ay, pang kalang magna? Damaan. Lagi Ay, tayo dan- mabawawitan na gano'n. Papa, nagadinala na gamin. Char. Dayon. Ten. Ano na... Kamata kami sports car mo ah. Madi makakuti ti winter. Yan, tumor kami dito i-bakir eh. Nalpas ti harvest. Nalpas ti harvest ti pakpakaw. Ay. Awi din. Convertible. Kasama labas na. Ah, Kasama labas na. Nalatay ko na ipagliliw. dalat tamo ta siguro lamas na to. Karyan nga to. Yan, mayate aglob-lob ko pa ito yun eh. Nagmayat ko mati ang patol-patol. Hindi na bannog. Hindi na bannogan nga bagyan na nga pa. Nagnag na. Naginanada ka nung pebasit dito na eh. Higit ti karyan. Yan. Ay, ako. Nagmayatay. Ikuan. Aglingitin. Tama lang aglingitin. Maminsan lang aglingitin makatawan kapag yan. Lumangang ka. Paglingit lang umay dito yung bakir. Okay, nakarawar kami ito yung bakiran kabagyan oh. Hindi kami paradanin, silungan. Niyo, umajilungan tayo. Ayo. Alright.
lakad-lakad din. Awi din, kabagyan. Alagat halaman. Mayat. Ilugan tayo. Jay, bangit. Isamo mo na eh. Road, nalawa pa eh. Napadagas dito kabagyan. Canadian Tire. Kinudya nga Nagkatang di yan. kwa. Tako maipit. Adyan ko. Nagkatang ti halaman. Tunod dyan. Diyan eh. Ato. Kabagyan. Dimagas kami peti pangaldawan medyo ni. Papais. Pagdawin ke. Mangala ka ba peti pangaldaw. Nagback up? Jay. Ayan kabagyan, mga daw tayo pay. Nabisinan na kita napan nagpakpakaw. Hindi tinagas may nga kwan eh. Pangal daw mi. Popeyes chicken. Sige kabagyan. one chicken? Mangal daw kami pay. Naka-chicken. Kita-kita tayo tumanin no maminsan nga vlog. Napulot pa na. Salamat. Salamat sa panunod. Madi mo sa suwang.